Camping, Anduhan. Dali guys ang kay dai. Dali guys na kay. Ihatag ra ni mamani mo. Wa ka man dito. Salamat ka dun ay ganang. Sa mo din na nga. Kuan man na pamilya na. Salamat na mo message ra ko. So, madung buntag-buntagan guys. Tinga ko kay gahilak man ni siyang kabaw. Nay, gahilak lagi ni kabaw, nay. Nay, kabasakan guys. Ito guys, mo to yung mga kabasakan na mo dito guys. Oh. Nga ka siya naghilak man. Hilak siya. Hello. Diana sis, isang basahan sis. Basahin ni pwede mong ipabasa sa imong manding Lina ning akong message sa iya sis. Hello sis Lina, gusto unta mo share sa imong pinaagi panghatag nimo og gamay nga puhunan nga kasugod kag gamay nga negosyo. Kini nga gamay nga kantidad para ra gyud ni sa imong negosyo. Akong ipadala ni is sa mga dollar, 140. $140. Mga 7,900 siguro more or less. Depende sa dollar. Since diha sa inyo, palihog lang hatag o 500 pesos niliksian. Pakumkum kay maayo man iyang mga grado. Maura to sis maayong pagbalik sa Bulacan. Salamat sis Jackie. Salamat sis Jackie kay Bulacan. Salamat nimo diha. Ano to? Ano sis agi sa kunong baligja dito sa Lagbalon mga katong isda. Kat kuno sa isda. Anad man pud isda. Hay gaan isda bugat ng isda. Namo ko isda ro inga nakadak Ato ra man sa mag-display dito sa atubangan nila. Pres din yung dito bang daghang kadto mag-display kasada. Atos merkados tulay na dito yung mga bakante mga lamay-lamay basta pwede ka mo tungtong yung paninda pwede basta mubayad lang mag 20 ticket po. Kumaro to yung tinday marot na tungtong. Hindi sa karti man din sa una pa ka sa lain na pumupulit to marot ng imo. Di man nito sa kasako ka na rin. Kanang kulir-kulir ra mo kuha ka kitag. Diyan na may mga tricycle dito. Ang sweet mo ko dito kay dito mo ko sa una. Lakmo na mo to na. Dani na po kala sa unos butlong kam to lakon kayo dani kala sa unos butlong kam 30 pesos mabada sa mo to yung 30 ino lang to lakon paso man ka kaysa yung 30 na kaya mo pwede parang dako ang lubi ay sabi siya ba lubi ang dako di man makem-kem parang dako lagi ni lubihan ay isa man sa alis Manila sus aga mo ang tangana arga maja utsinta rin ako sa Manila siguro basta usinta na niya, kaya ko depende maglubi dito. Nga nakadakon, 35. Sunod 40 dya. 25, nga nakadakon. Guys, kanang nakaready ko guys, kay ko anja. Ag bumbil dari guys, sa siyang gitrim, kay nakuha naman siya kanang na buwang na bitaw ag jahang buwak. Diya ka na murag, kanis jang puti, tapos ang gitrim katong mga namuwak lang dya. Nag-seed ko guys, diya, sa juka-ajo ko nag-seed dari kanang kuan na sa mga ngani kay arong madaghan na gilahang bumbil dari ba ang gipang seed sila mga ngani mabuhi ra man na guys ja ready ko kay mo balik na palagi pug ko Cebu kay kinahanglan ko mo balik og Cebu pero maris ako sa ampalayahan ni kuya sabi sudlanan kay nangadyo kong kuya og ampalaya sabay mga plastic dani nila padung ko dito ubos guys. Gapo nagsulusuri naman ko dito sa kuan.
Ja ag sila dari ang kabisi si Manding dadto kakudkod. Ja sila dari ang kabisi. Ja ara ke ara makaduglubi. Ha? Ja. Kailan to? Na si Gigi nagatadtad og ano. Karning baboy. Magutantag ng ka. Karni. Langka. Day kuan na mo man ilang panganon plo oh. Tong pipino bitaw nga kuan. Ay, dwarf pipino. Mga rabis ka kapalayati. Magkuha ko gamay kay magdako. Da kasi do. Kita pa Hala. magkaka. Mahiwagang. Plo. Ara ka cute plo. Unsa na kamatis? Sili oh, sili nga kanang nay lingin-lingin. As ka ata na ani Mo ma. siguro naging siling demonyo. Di Di lahi na. lahi, wa siguro man ang ni kabantay. Mura sag atsal ba sining atsal? Pero lingin, murag kamatis. Nakakita na kay ngani? Pa, karon pa. Wala karon budyo ko kita guys na. Litag. Ay, wala may Ay basig guwang na ni kuha ang dadani ay basig mo kuha na ni liso. Mupula siguro na, oy. Basig mahinog pa natin, mupuwa. Bahalas man ang hani kuha labtan niya. Di basig ka nang magguwang na ni sa kadugayan ba ja. Pwede na ti isid. Manang kasabad kang manang. Bahalas man ang wa dis. Nango, kikawat ang sili nango. Kuwas man ang kabantay dani. Naa guys na. Sili si ja. Bok kay bog hang bani unsa ni na hala. Makalang. Paper bill ba murag nana. Manangilin, ebidensya manangilin no, guys, nangilabot si mong sili. Naka-vlog ni, hindi gini makuha. Si ate rin ang mga diya. Wala ka nang kay si manang ni naghatod di si manang ni insimitat sa kuan panglaw. Diya mo ari ko dari sa kuan kay manghuha ko dari. Ang sakyan guys alauna makaapas baka ko dari alauna. Huha ko dari Kuya Ajoy. Glibog jud kada ni asa imong kuhaon. Balas kuya kay huha ko. Adaghan ka adjo guys kinuko di ka ma. Kuan dari guys ma buong jigag asa kadapit manguha. Tusukan dai ni. Ay way mga kuan ba? Plastic. Why? Way mga plastic video sa koplo. Kana. Nadari dito sa dako. Ya dako eh. Kailan imilig sa kanang imo bitang hiwaon nga na aplo jabutangan nimo karnis na ba? Palamanan. Hala, bahala ka kuya. Hala, gamay pa man eh. Ayaw nang gagmay kay sayang. Tro, kapikas. Hala, mandag ko maglibog mag-asa. Mulusot ko dari po. Kana, tra. Kari si buwang na niyo. Ay, na may ikuan. Huwag baka lusot dahil sa dari po. Masira. Kana ba kana? Gamay pa man. Ha? Kapag ko na niyo. Sakto na na. Nilapaw na gani sa plastic na dako. Bayad rin may kusika. Kana, kato laso. Kana, Kani? kato. Kana. Ado ka di. Oh, dako na ba ni? Oh. Hala, lagi pang sudlan dahil siya upuan. Basta matangtang lagi sa plastic. Pang sudlan ka. Ano na guys kay bugat na Bugat ra ba magdala na kayong kag at kadura nagkaharbis na ko. Salamat kuya. Mahang ipajikas ra kuya. agibaligya ya, imbes mahalin ang tao. Salamat po mag video bro. Hey guys, kanang garidi na day ko kay na. Salamat din ni Mama Alits nga kanang kanin sa ina naganahan ko kay burag bugnaw si Jagtila ba. Jaga prepare ko guys kay kuan kanang larga lagi ko karon. Halaghang kuan kanang tubo guys na ang gitagaan ko kuan grabe jud ka bugutan nga. Nay tubo dari kanang dagka ka na ah. Ja tulo pa jud sa kakuan tanawa guys ani ja magsibak-sibak ra guys kay matanong man ni si na ah. Mag-try ko og tanom dito sa Cebu. Nilas manding dia kay magpa tumisa. Palayahan. Hala to na beres na naidad tugaw. Nay naa lagi ka dara nay. Kabo sa. Ayahan ni kuya. Nawa guys oh. Daghang bunga. Daghan po kadug kuan siya nay na. Nakuan siya nga daot ag iba nay. Daghang nga daot na. Nakabawi na kapag dari. Ha, nakabawi na sa? Nakabawi na siya. Abaw, nakabawi na po na. Dagang siglan. Ding oh. Manuog unsa.
No, guys, so, Nakagbunga, oh. Mga Na pa rin dagko. harbisun na taog na pa yung mamaligya karon tatlo Domingo. Domingo ipakuwas lungsod na O may Domingo man ron. muto na. Nakadlawon ta to. Mabagyan Sabi ka nagsiga man eh. mag-ip sumunga ni tag paturok. Dapuan na. Bago pa ni kamati ha. Oh, pero turok ni dai ko ng Di ako. Bikas Mindanao ng kamuti ha. Sana guys ha. Dubli-dubli na pag sige pang putos ni dagko ah. Kaniding. Dako. Tumoy pa. Papapasas tumoy. Ah. Dako ah. Baliding di oh. Man ipon. Ano isang ipon guys kay hanggang do Cebu. Hala, kuya kasamaan gid ko daning kuya. Hala. Wala ba yung mama o pag-ipo? Kaya butingin ko ano tayo punuan pag-ipo. Buta nga, di lang upuan, di ay. Kanang gikan namin na ito nag-harvest ni Manding ug kuan dya. Salamat day kadyo ni Sis Jackie. Jaga ko padung na pug kumu uli kay ang gihabol pud ang hagalauna. So aharang ihatag ni Manding ang imuhang gipada sis. Kanang salamat nimo kay kadug tabang nga imong gi-share ni dya. Dya, salamat kanina. Dawatan po na itang share kay salamat po ko kay napoy tabang ba malipay po ko kaso kay ara man diskalisid ng kinabuhi kung is Bulacan yung abot ano po ito ipalit dugo nang baligja ba nga ginansya po ko gamay karon di mawa na yung puhunan pinagmay ra gud kaya makapait og bugas no? Kaya mamahalag bugas sa Bulacan dito klaro pamiliti po na ng iban po pwede po nga magamitan mga magpamilitin ng kwarta ha Hindi siguro. Kawasin sa mga pamiliti. Basta ikaw na bahala na sa imong negosyo kay aron malipay pud nang mutabang mga ato kung gipalambo ag ilang gihatag kay tarabi sila dito na narbaho ra pud. Ang itara pud sila kwarta dadton sa ilala pang ilang mga sobrang grasya ilala pang gi-share. Salamat kadyo nimo Sis Jackie sa imong pag-share sa imong namo. Salamat kadyo. salamat Jarang iabot ni Aysa ni Lixi. Iabot ra ni Lixi di jang mong gipakimgam kay owner student ra ba to siya. Hala to. Wala ka busy sinda nagluto sila og lumbang ng Bato na kate? Oh, kay alauna ang gihapon Sa na. to nga na. Adyo naman kay Adi na. mas mandi dito kana naman ni kon diyan. Nana. Alas 8 pa mo abli ng kon dito nay. Sa Domingo ba abri lang ron. Alas 7. Lalagi ah. Di ba mag-abli ng mga Sa to kuan. ang mo abli ng Western Union ay og kwan? Sa do? Simple na mo sa to pang ko mo. Unsi mo abli? Western Union ba? Aw, mga kasagarang abli na alas 8 magyod. Ito lagi. Jablo na pag amping ko. Pwede ka muwat sa ang lumba. Di na kay di ko mamahaw lagi kay magbiyahe ko. Tay, Asa sa kay Ansa? oh luon ko. Unsa? Di plan sarap po noon sa nang naga. Tay! Mo nang kuan. Muadto na ko tay. Asa magsiga dani? Dahil sa sigaso mo, di ko ba wala. Ano ba kay biyahe to alas 10 pud pa sa sakyan ba? Alas 10 nga gabi eh. Gabi gyapon. Bawo naman ka mo ang tanawon dito. Sa adlaw ini kapit sa uno ti ba? Muadto na ko tay. Diya salamat ka sa tanan tay. Asa man kamot na mga baliman. Salamat po rin nalim mo Wa daan. makauli ko diya. Hapit na ra ba imong birthday? Di hapit na ba imong birthday ba? Basin og di po ko manaad. Medyo nasansaan lagi. Hindi ko manaad lagi. Medyo malas na tao. Magdigom pa lagi tay kay ato lamang itabangin lang pong ampo si Nicole lagi makasud na. Sure na gina. Hindi mato na ko tay kay ang gihabol ang una tay. Sige. Kay kuha na ko kanang habuton na kalauna. Tiya. Punta na ti ba sa uno alas 10 sa gabi na biyahe te. Oh, Good morning, Mister. Init kayo. good morning, Mister. Kanang bigay. Gabi tayo kay murag relax kayo ba bisag mingaw, relax kayo kay ikabuntag. Uy, wato na ko eh. Uy, huwi mo tayo na manghod nga naman yun ka, butan. Butan. Uy, ikaw? Pag-relax ka, atong si Bufi. Atong ipaadyo tong lagi atong ipaadyo tong dapit sa dagat ba nga kuan. Para namin may daan mo himog ka ng tintin pa dito. Tina mo matulog kay mo ba danay. Di mo din mahimuni magdugay ko nay mga hoy panta ko. Panta ko man sa man na. Namo ko daghang wala to kinahanglan man ko kita man jud ko adlaw kay asa man tag. Rocket man jud ko. Load ra ha? Ha? Load? Magpa-load ka? Pila man?
Ni doy dia. Tan saging. Ja ang gipulungan lagi jahang kuan si tiri ang nagdapog kog sanga. Kamo ba na sa Cebu? Muban mo kuno siya sa Cebu ay muban pud si yung mama. Ihatod laman ni dito to ay. Ha? Ay mama. Ihatod laman ni siya dito na ba? Laju lang deuran na Cebu. Hindi ba maghilag? Amping, amping ko ang nanduhan. Dali gisa ka na kay nai. Dali gisa na. Ihatag ra ni mama ni mo. Wa ka man dito. Ito na ko guys. Kay mingaw na kaso dari. Marang mga. Kuha ni tubo. Nagdakog tubo. Lagi. Salamat ka dun ay ganang. Sa mo din na nga. Kuha mo na pamilya na. Salamat na mo message ra ko. Bye. Okay, bye-bye. Ang gihapon lagi ka una. Kauna ba sa sa kuan ka ng Palawan? Pwede raman day pwede makuha sa Palawan pawn shop. Yes man ding ako. Salamat ka, Jo. Dados tawag. Dari yang dados Manila. Ano? Kaya mabuli. Saging ni datuan ako. Dagko nang balhin mi dari sa New kay sa Palawan dugay ka mo accept. Ja, salamat ka Jo. Si sa nang ihatag ni Manding. Nya salamat. Salamat ka, Jo. Salamat, sis. Tabog ka na salamat. Salamat ka, Jo. Salamat kasing-kasing. Salamat. Salamat ka Jo sis. Diyan ang ihatag na ni Manding ya. Salamat ka, Jo. Kasi basta dakang kasing-kasing na salamat sa Diyan ang tabang. ginuray mo bawas nimo sis ang ginuray muhatag og grasya nimo daghan. Salamat ka, Jo. Pagis mo nang rapudaris kuan. Salamat ka dunang. Kay wala ba di ko nakahag nimo dis lagi, wa man ta nag-away. Yung bitin away ta. Ag maghag ra away ra. Luoy ko mita. Kay ligid pagabot. Ja. Dapat sumbong magdang on binaji nga luod ta. Wala na video call mami karong buntag. Ja, okay naman siya nakadawat. Di, magpalit ko na sila kanang papalit tao kanang basa iro. Oh, salamat. Bye-bye. Bye. Siya bitaw isa kay importante ni jang kuan ron nga makasakay siya. Sige. Muntis ba ka sa ulan no? Muntis ako Salamat. Ikado. Kuan gid pulibok non ja. Salamat ikado. Okay, wa pa nilarga gid hagalas Jisan good. Na dito alas 10. Wala nilarga las Jis lagi kay Sunday man ro. Chips now. Salamat kay agad kabutan ni tawangan ko. Salamat din yung tanan nila. Salamat. Salamat yung tanan. Amping ma'am. Amping. Salamat din kay isusuba din mo na. Ipasakay. Mag-ilis ko guys kay nakainit ag taas bukten. Salamat kay kaso sa tawag na makasakay ko na ni nagulibok na. So sakra ko kay grabe daghan pasahero. Nagasog pasahero. Kay grabing inita. Oh, shout out din sa mga cute kayo mga smiling kayo ni sila. Mamalit mo diri dili jud mo mag sumangot niyo kay katawa na dinayon sila. Oh. Ito salamat mga langga. Salamat ka. Balik. Shout out diha sa mga taga Argao. Buhol. Yaway tugtog. O hapit sa kudari guys oh. Hi.
Describe ninyo si ma'am. Usay apelido. Barba. Or Rafaela. Oh, shout out yan sa mga Barba family o Or Barba. Barba. Bar. B. Barba. Barba. Arga ma'am. Sa Argao lagi. Oh, shout out ko sa mga viewers sa Argao na. Dali na ma'am na. Subscribe. Support local. Support local. Nihapit ko guys kay grabe mo hawa ang inita. Asa ka din ma'am? All. Pero na ako sa slog. Kung unahan mo punta ng wheelchair, doon lang sa wheelchair. Among bahay na sa akong wheelchair. Dami mga nag-argaw mo kontak ako muna lang sa wheelchair. Ako mga buntag na yung bitaw na ko sa slog. Sige na mo ba ito? Pwede ra ko nito pakita ako. Good ma'am. Pwede ra ko mumuwisit sa hong kuhan ba nga mo anhapi. Puhon ma'am, puhon. Pakasyon naman, yun naman. Manapay mga klase kong mga bata. Pero module ano? Florami bula na. Sige, give me a big tanaw niya. Natuganay ra kay nakamay ang niya. Isuon kay Nakapamilyar ko sa imong face ma'am. Now good ma'am. ni palit yung milk tea kay Basta na. milk. Dunok yatos din ni. Paborito ni sa anak guys. Pero daghan kay ni outlet dito ba? Kay Oh, shout out to ni Dalton diha og ni Florami. Salamat mga langga. Sige ma'am. Love you. Basig na ni series ka. Balik-balik ma'am. Ga. Abang naghuwat ko dalig series. ay pagkuhatin si ma'am Florami diri sa mat. Papaya fries. Thank you. Ang iyang tanawon nila kadalasan doon kay ang Facebook page na ni Florami Gulana. Makita ni mo